Lami asabing ka ni Miga, uy. Umok kayo ba? Bingka! Bingka! Uy, bingka man ron. Bingka! Umibi ikaw bingka. Uy, may tao sa unahan. Akong doulon, kaya akong papalitan sa akong bingka. Dong, mupalit ka sa akong bingka, dong. Tama-tama, kay gigutom ko ba? Nay, init pa na imong bingka, nay? Dili na ba kayo ni init, dong? Bugnaw na? Ay, dili na day kayo init, nay. Daw be, tanaw daw nato imong bingka. Tanawa akong bingka, dong, oh. Daw be, ako ron tanawon. Hala, napagod lagi na imong bingka, nay. Bugnaw na pa jud kaayo nang. Kung dili ka mamalit, dong, ayaw ang daghang istorya. Abi ng dahon, be. Unsa man unto si nanay imbis palitan masukoy noon. Naunsa man puto iyang bingka nga. Nasubrahan man pud sa liki. Bingka! Bingka mo diha! Nok, hapit ng araw sa Santa Maria. Kailangan sugod ugma. Sugda na taka og galam. Bingka! Buto man do. Uy, nakay na maligya bingka eh. Bingka! Nang, baligya na. Alangan dong, lain po ipanghatag. Perti po ni si nanay do. Daw nay, tanawon to na imong bingka dali. Dong, lami, kayo ning akong bingka ba? Dobe, init pa na imong bingka. Na, bugnaw na ba kayo ni dong, ganiharan ni akong bingka? Ah, dili na lang ko na oy, kay murag ni kupos man imong bingka. Makiklaro dong, oy. Imo pa kong gitawag, di man di ka mo palit. Adto na ko, oy. Mauli naman din si nanay. Magulanon man. Nay, kumusta? Nahurot yung tinda na bingka? Wadyo ko halini, Claire, huwag na malit. Dili siguro ka kabalo mamaligya. Nay, ang binabi ako baligya, ana. A few moments later. Bingka mo diha! Bingka! Nibalik na po. Bingka! Bingka mo diha! Uy, na si kuya oh. Akong baligyaan ani akong bingka be. Kondisyon na jud kayo. Kuya, palit kag bingka? Dili ko mo palitan ang bingka ni mo nay. Kay kuyos na. Hindi kuyos kuya nga bag-o maning luto. Wow. Kuya, naunsa man ta? Pagluto dahil na imong bingka miga. O kuya, di ka magmaya na akong bingka kuya. Kay busok na, humok pa jud. Domi gabi tanaw na to. Wow! Pwede na ko ikapon imong bingka miga. Kung init ba siya? Sige kuya, hikapa lang. Tulo ka buka ko aday, pilian ang dagkog liki ha. Sige kuya, 50 pesos ning tulo. Ya kuya, darisa ko. Salamat. Bye-bye. Lami asabing ka ni Miga, uy. Umok kayo ba? Nung si Lula, walay mamalit. Star-star, maganda ang mata ni kuya. Pagkakita niya sa akong bingka, naka-first income, budget ko dayon. Bingka mo diha! Bingka! Ay, basig mauna po ning bingka kanina nga pagod. Dagko pa jud kay gliki. Uy, naa si kuya oh. Target lock. Doon ako be. Kaya baligyaan ako siya na akong init na bingka. Kuya, balik si bingka. Unsa man na imong bingka miga? Init pa o bugnaw na? Bugnaw na kuya, pero di ka magmaya na kung bingka. Kagagmay kay gliki. Humok pa dyan kaayo. Daw miga be, tan-aw daw nato imong bingka. Dara kuya oh. Mao ni imong bingka day? Kagwapa sa imong bingka day. Pula-pula. Hutdan na lang ni kuya, tulo naman lang ni, 50 ra ni. Sige day, kuhaon ako na tanan. Dara kuya oh.